Ayo. Hoy, pre! Uy, sa yuwa po ka mo abot diri oy. Balik ko siya. Kami mo pa kaya pagmata na mo, karon nana ka? Asa magigandi ka? Grabe mo, makitulog-tulog di ko ay. Ako tuyo pre. Nga, boy tuyo rin po mo. Bakanti mo karon. Adlaw ah. Ay, perminti, mami bakante. Gulat gani maabot ka. Barato ra bayad pre. 5 mera pre, mga siniro. Siniro? Oh, siniro daw. Asa pa ka na 5 mil mong siniro ra? Sugutan. Anong Ay, sa? anong dili ko masugot ko? Napiting lamiya na. Daw. Sugutan. Tama pre, dagko buko-buko. Yung sa may labot na muko-muko na yung mga siniro Mo ta. mong tagtaran ba? Ah, binuwang mo na. Ha? 5 mil. Ha? Dili ko, binuwang mo na mo. Dili may pre. Tag 5 mil mong duha, 10 mil tanan. Ah, bisag 20 mil pa na, dili ko. Mo may sa taran mong likod. Mo, binuwang. Ikaw sugot ka? Adi ka rin, yung ulo, basi Ha? pwede. Sugot ka? Sugot ko basta ulo ang tagtaran. Dili, asa ulo. Ah, binuwang mo na mo. Ayo kay mo slide dire ang ano, karne. Ha? Ah, may slide mo daw ang karne daw diya. Duha ta, para di mo slide. Ah, dili ko. Ikaw, gusto ka. Nagalo ka ng 20 mil, 10 mil, 5 mil. Imo na na. Mangita, Ikaw, ayaw, umana, umana dito. Mangita lang to. Wala ka na, umana. Mangita lang kog lain. Umana dito, gusto ka. Ubang ka? Ako, ubang ko. Dili. Ha? Dili ko. Hindi daw siya kay siya pasalig niya yung ulo daw. Oh, sugot ko. Buta. No. Mga siniro, imong tatara na baga. Hindi ba? Kamong masukol mo? 5 mil, 10 mil, 20 mil, masukol mo. Imo ang tataran ni si Carnes likod. Likoy. Bahala mo dia. Wait. Ya, balik ka. Gusto lang kita. Ano masugot mo puta? Tuwa mo ti kwarta. Dili ko, bahala wala ko'y kaunon eh. Ano pre? Tara. Ayaw lagi pamili sa tao nga dili. Tara. Ikaw kung gusto ka, ikaw ito. Tara. Ayaw ko. Huwag mo akong pilitin. Amo, uli lang ko. Iuwi ka na doon. Masakit na yan sa likod. Tama ito yung ulo pre. Kasi tama. Himutan tatara itong buko-buko. Oh. Ikaw, kay dalaw makikagkwarta, nasinaw na na imong ulo. Saon naman nato ni magkakwarta tanaw? Saan mo? Magpaningkamot! Naunsa man ka? Unsa ang panikamot? Ay, kadaghag trabaho diya. Dako na to tungko ang tao kwarta kay Uy, kwarta mo inutang to. Ya, ikaw be. Binuang mo nang tara. sugot lang to kung musugot ka. Imo ang tataran imong likod. Pero mo sa kwarta ta. Di ko musugot na. Bahala ka. Bahala ka ang babutan. Kukulan dire. Ang galingkod ko dire kapaabot ko. Kisay mo adto dire mangitag trabaho. Kanus am ta magkakwarta ni. Ay. Paabot lang ta. Pati kapalit og bugas kay. Ay dili kay adlaw na may trabaho kada adlaw. Na magitaw mo suroy dire ron nga mangitag trabaho. Kung talahin trabaho unta sugot ko. Apo na wala pa gyud tay income man yo. Kato mang trabaho nga di man na makaya. Oh, namas pariroy ligyo. Napalig gibod. Ha? Palig gibod oh. Asa? Ay day. Wala ay. Ay ka na di ay good. Wala kita nang ga. So ni pangita na. O di balik na pala ka pre. Putusan na pituyo ni ani. Ah, dili naman na mayo na po yang Ha? tuyo na pod. Apoy tuyo ani. Nabuang na po na yang tuyo na pod. Tuyo ni mo, pre. Pabalihon to mo pre. Ha? Pabalihon to. Ha? Balihon no. Porta. Balihon. Na. Balihon no usa mo laman na yung trabaho pa. Balihon na. Usay trabaho na pod. Ha? Usay pa trabaho na pod. Dali ra trabaho. Kay haya ra po ni pabalihon ta nga wala pa tay trabaho. Pasinawa yung ulo. Sugot ang good. Ah, Pasinawa yung ulo. Di ako makakwarta. Kada mo sugot ko na. Inasugot